Misangpot sa pinusilay ang bypass operation batok sa usa ka drug suspect sa General Santos City. Patay ang suspect human matud pa, misukol sa otoridad. Napusilan sab niini ang usa ka PIDEA agent kinsa namatay sab. Ani ang report ni Abby Caballero. Pasado alauna sa kadlawon dinhi sa Barangay Labangal General Santos City, gipahigayon ang bypass operation batok sa 39 anyos nga si Pablito Pulangkos. Matud pa lakip kini sa watchlist sa PIDEA ug General Santos City Police Office. Dihang gipahigayon ang operasyon, misukol matud pa ang suspect kinsa napatay. Apan patay sab ang usa ka PIDEA agent nga wala naginganlan human gipusil sa suspect. Nanglaban at natama ng ating operative o agent ng ating Philippine Drug Enforcement Agency. Of course, nung retaliation, napatay din natin yung suspect. Sumala sa inhan sa suspect, nakakita matud pa sa hitabo ang iyang umagad. Hitabo naman yun nga na nakasuko lang akong anak, yang bala, gamay raman. Pero nagkuha na gyud sila, kanang nagbalos-balos na gyud sila. Ilabihan ang kasubo sa inahan sa gidangatan sa iyang anak. Apan ikapila na matud pa kahigayon nga iyang gitambagan ng iyang anak nga undangon na ang maong binuhatan. Para sa ako, ma'am, nga naingon anak yun akong anak. Pero wala naman ko'y mahimo. Gabaligya siya, ma'am. Gitambagan, wala ko'y pagkulang sa akong anak. Samtang takda matud pang mupagawas og official statement ang PIDEA kalabot sa maong operasyon. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.